Nay, magpahimalad ko sa akong kamot. Oh, atong himalaran. Oh, ikaw ulabing sa private lang. Unya awasan og kwarta. Pero mutigom lagi. Ug mahinayak. Udton pod. Nadyo kay star sa imong kinabuhi. Muasinso jud ka, paningkamot jud. Kinahanglan makahuman jud ka sa imong pag-eskwela kay aron makatrabaho. Kay naa man kay travel abroad, ako kahibaw ani pasig unsa ni Amerikano ba ni or bahin ba ni sa imong pag-eskwela. Paningkamot ha, kay ang star naghatag og ilaw sa imong kinabuhi. Talagsaon ra ang magpahimalad nga anay star. Swerte ka kay na kay star sa imong kinabuhi.